Atog. Buwan ng kain siya mo. Atog baby. Nangutot ka? Oh. Hindi ka bubaho. Oo, gutot ka tawe. Amay baby. Atog Buwa baby. gutot sa mong anak na rin. Ha? Gawin ra gutot ng baby? Oh. Uy. Kung gamay ra pagbaho. Oh. Papa atog. Dako. Dako baho. Oh. Oh. Kumaayo na lang gitin mo dyan. Okay? Ngaway, mangga dyan. Ala. Wala ba day? Ha? Apak. Napak na neto? Oh. Uy. Ala. Tuyo. Wala to gituyo. Oh. Wala to gituyo di ay. Ngayon ka kagistibol? Ta. Mag-jeans oil ta. Ha? Mag-jeans oil. Una. Una. Ayun, tao. Wala mo adjustable all. Adjustable. Naman. Tara. Ha? Hmm? Tani. Adjustable. Ambil. Oh. Ta. Dunit. Magkuhan ta. Ha? Mag-jeans oil. Jeans oil ta sa motor. Jeans oil ta sa motor. Ayo. Putol pa. Oo. Ayo. Yung na to. Aba pa. Guba. Ay. Sa'yo mo kan? Sa'yo mo? Oo. Mana ka diet to? Muprasit mo. Alibalay, bibi. Ano sa ka diha? Tag-tag. Ay, katawa dyan. Bugal-bugalon mga ikat dyan. Gitu. Tuyok. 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 Sa'yo, bilin? Sundang. Sundang? Ada bikas menda eh. Ini kita lagi angkal. Lili aduk papa. Lili aduk papa. Dili. Aduk papa. Dili kayak go. Oh, bibi lili. Dili pun. Tuyok. Amay tuyok. Ya. Kebaluan nih. Ha? Kebaluan. Bibi. Bolo. Balu juga. Oh. Weh. Batu. Hujan. Hah? Kulit. Tuh. Kulit tik. Kulit. Putang. Putang. Putang.
Brigya pa na ito ng kung ano. Tulik. Tulik ka. Chocolate. Ami. Ayaw ko na tingnan kay Hugaw. Oh. Anda. Mangga. Putu. Eh. Iya. Te, lumahan ka. Atay do. Abani pa. Ha? Abani pa. Hindi, dira ah. Kasi tuwad ba ay makumba. Nalata giga. Mura ang kuhan, igit. Ibig. Baka gigit niya nalata. Ata. Oo. Tulo. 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 Ngit siya. Ah. Ayaw, baby. Abalo. Kabalo. Eh. Tum na kayo. Atom. Yep. Eh. Atom. Buwan ng kain siya mo. Eh. Atom, baby. Nangutot ka? Oh. Hindi ka bubaho. Oo, gutot ka tao eh. Eh, amay, baby. Atom, Oo, baby. gutot si mong anak daro eh. Ha? Gawin ra gutot ng baby? Oh. Uy. Kung gamay ra pagbaho. Oh. Papa, ato. Dako. Dako baho. Oh. Oh. Kumaayo na lang gitin mo dyan. Okay? Ngaway, mangga dyan. Ala. Wala ba day? Ha? Apa? Napak na na ito? Oh. Uy. Ala. Tuyo. Ah, wala to gituyo. Oh. Wala to gituyo di ay. Uy. Pula. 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 Oh. Pula nga migas. Oh. Ha. Ako ra. Ako ra. Hala. Eh. Amo mga dyan. Amo ka. Ayaw ba? Ayaw kong bayote ba kayo bugat? Natugan mo ito gani ah. Nalata yun ka. Mga kato si Miming ba nalata? Ito, Menen. Oo, nalata. Ay. Iyayay, Menen. Yayay. Lili. Ato. Lili. Tulo. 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 Uy! Eh! Ayaw! Ito man. Oh! Iyo. Iyo. Ta. Eh. Mama. Ayaw, baby pa. Ayaw ka? Oh. Wow. Ni. Ni. Oh, isa. Wala. Wala. Ato. Ah. Ni. Ay, nagkatik naman na ay. Mana? Wala. Pet, pet. Ay, okay. Niyay mo langaw. Naahanaw. Oh, yeah. Ay, naahanaw. Madakaw. Mao ba na itong kuan sa una da? Tuting ang gikuan? Una nito? Makuto? Biyawan money. Blue? Oh.
Hindi pa. Hmm? Atulit. Sa ulan na karon. Atulit pa. Isa ko. Kasi na ako. Ayo, sulod rin ako. Ito na yung baligya ang isulan eh. Baligya ang 30. Tinta. 30. Tinta. 30. Tute. Yup. Ay. Ay. Oy. Ay. Ang baby. No, baba. Dili dapat to. Oh, Dili dapat to pa. dili. Dili dapat to. Dili butang bato. Oh. Oh, ay butang. Dili putang. Oh, lagi. Nah. Dara man na kay ako nang nagkahot naman ko. Ayo. Botol pa. Ay, ayo. Hati na. Hati na. Ayo. Ayo. Ba na. Jesus Chan. Ngunit Chan. Ha? Oh. Pakung ka na. Uh, Galon sa natin. Kagunita. Ikaw ang kameraman. Dari kani yang video itu bang dra kuruga pun magamot na lang ha. Ay si kuru-kuru kamu. ha? Ay pag kuru-kuru kamu. Oh. Tugna kay Anin. Ha? Anin. Hangin. Pitul. Dah, musik. Ambi. Pangisa ka mamagwan. Ha? Dagway, dyan. Aba na pa. Ayo. Oh. Dili aba. Itu. Tate. Lalag lagi. Ha? Ha? Bagi. Gagi. Gagi. Gagi pa. Oo. Ay, gagi. Gagi na musik naman eh. Alo. Ha? Oh. Dala. Dili atik. Tulo. Tulo. Loh, ayaw dyan. Kamasud lang ikuan dyan. Balas dyan. Maluoy, taon ka. Ayaw lagi. Ay, paglulag balas ba kay sulod din sa makina. Aminaw na. Ha? Lupa. Hanta pa? Maguba ang atong motor. Ay, aba. Pinakakatog ban. Ay, ato bang. Oh, kay imo masudlag balas ang kuan. Makina. Dili, oh, di ay pupuyo dira. Ay, abunan. Bunal kasi bunalan mo ana. Ate, Dati, bunal ito. Palaway man to. dili ani bibi. Ha? Dili ani bibi. Dili. Ani bibi. Ate. Di ka maadtong ate. Oh. Ah, di sa ate. Ato. Atol. Nasa school. Oh. Eskwela di siya. Oh. Ikaw, Dili. Ato bang. banban ka. Oh. Kung sa bukas banban. Balikan na. Ato. Apa. Oh.
Palitan na bumbom. Dili. Ay. Dagan bumbom. Oh. Hindi na ka magpapalit o bumbom. Oh. Ato mama balik. Sapa na ka sapa. Oh. Tuwat wik. Kaong kag-quick. Oh. Og ice cream. Oh. Wow. Oh. Bago. Gano. Iya, nagkuhan mo dyan. Ah. Ay, ato ba Gago. Okay na eh. Hala na. Wala na. Hala na. Papa? Grabe gamay. Hala amay. Hindi. Hala na? Wala na. Be. Itong ibalhin ng kuhan. Isowel. Ha? Isowel. Eh, Ayaw, ihugaw na. Kuhan ka na, makita. kita Yak. panit. Nay. Pas kaong nga maligo pa karon. Yo sabi. Punay. Punas. Punay. Ligo. Awa ba? Awa di yun. Sipaon na ron. Awa din ba? Awa. Awa din ba? Awa. Awa, baby. Awa ka? Oh. Oh, manok ko. Kau kag manok. Away. Pura to na. Manok. Kadto. To. Manay. Tahi mo kuan ba fried chicken. Kau Ato. fried chicken. Amay, anok. Ha? Ato, Kamay. amay, anok. Katong kamay lang. Oh. Sige. Papa. Papa. Hindi. At pula. At na. Pula. Patayin na pa. Pula ay ato bang. To ban. Oh, tulo. Tulo. Loh, patay. Patay. Patay ka tulo. Uy, tulo. Tulo. Oy, tulo. Yo, yo, yo. Tulo. Tulo. Nana. Tulo. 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 Oh, tapo. Kuha na to. Ala, tulo, tapo. Wala na ng tulo. Oh, Unsa man gyud? Tulo o wala? ala, Wala o ni tulo. ala. Kina? Pati na. Ato bang. Hawayo. Pati na. Kina? Ah. Kioks na na. Kioks. Ano? Mami Jose. Ibunay. Ugor mo na dyan. Bibi. Bantay, Bi. Bantay. Bantay, dito. Oy.
Usok. Umutot. Umutsok. Kinala? Umutot. Sigaw. Atay bungbong. Atay bungbong pa. Hmm. Ato bangbang. Bonbon. Oh. Dili sa nato ko kanto. Ha? Dili na to. Lili. Sa kada. Atay bungbong. Ano kanto day? Bungbong. Bonbon day ka. Oh. Atay pa dili. Sadar? Ato bangbang pa. Oo. Ali pa atay bungbong pa. We. Ay. We. Di nga. Ato Uy, tungan ka na ha? Ato bangbang. Oo. Okay. Kansa. Di mo kumatog ban karon? Kung sa ban? Ha? Ato apa? Sapa? Oh. Ito sa mga sapa. Abay ato. Labig ba to? Naglayo ito matulog ang labig ba to? Ha? Matulog ito, mumpra ta. Na. Mo naman tag pangumpra. Gapon. Ha? Wala eh. Ala, ito. Linog ang payag. Ito. Asa? Tahoy. Ang kahoy mo nilinog. Oh. Ala. Basig ang payag ng linog. Ala. Wala. Tahoy. Ang kahoy mo nilinog. Oh. Kita day ka. Oh. Imo adang susi ug mayo. Oh. Wow. Tato ning uli ta. Na to. Nawa lagi. Uli, Papa. Ay turod eh. Ala. Let's go. Let's go. Ano? Uy, ato dala. Tawa, tawa. Ato dala. Hmm. Iuli na to ko. Ha? Iuli na. Salamat. Ikaw. Uli pa. Ayo. Ayo. Iuli na ko ning kuante. Adjustable. Lamisa dito. Okay. Okay. Ito ang lamisa. Butan ito. Obi. Bi. Butan na yun. Dali aro. Lamisa ba? Sa lamisa. Dara. Ta. Salamat eh. Ta. Ta. Ato bang. Bang ba? Mga sa ban. Uli, ade pa. Ayo dara kay gilakan na. Madto na ko eh. Dara ko. Naw manok ko. Ha? May manok. Manok? Dakpa. Na? Dakpa. Kaya itong sudanon. Wala. Asa na? Wala. Wala. Ay, natae. Ha? Natae oh. Sumaka na ni mo.
Buwag tayo dito eh. Tayo pa. Baho. Dili lagi. Bye. Dili yung balay. Dar. Apa kamu kaon? Kaon na kung una sa imo eh. Ikaw dyan, nungit sa. Yun sa ang manok. Yun sa ang manok. Anak. Hit, nga na. Oh. Ningon day. Oh. Tuk-tuk ko. Ano? Itok-tok. Oh. Ano sa'yo gitok-tok niya? Abaw. Ha? Abaw. Kabaw? Oh. Uy, Yay. niyaya ang kabaw. Oh. Apak manok. Lili baby. Apak manok. Gapak ni mo ang manok. Ha? Gapak ni mo ang manok. Oh. No, gapak mo ni mo. Loy aboy. Hmm? Loy baboy. Baboy. Ambot magagbaboy. No, naabot mga sa baboy. No, naabot magagbaboy. Loy baboy yo. Looy ang baboy. Apaka baboy. Ha? Ay. Okay. Kaon sa ngitsa. Ngitsa. Wala man lay ka na nilhig. Wala man lay ka na nilhig diha. Ala na. Awa na hugaw. Oh. Wow. Very good ba na eh? Puno. Puno na. Oh. Uy. Oy, nenen. Nenen pa. Na si Mimeng. Oh. Ana ato. Apa? Sugmudagan no? Ha? Sugmudagan si Mimeng. Itapa. Aduaga bebe. Hinay eh. Ato. Hinay. Alam ay, tama gid yung Junilin, cash out din na sa auto kwarta. Na, unsa man ni karon? Ugma daw, karon mato taon niya. Mukha na si alert ba? Na ni ana o i-cash out na sa anang Gcash mo nimo kay mag-update si Update kayo no? ugma. Si alert. Asin mawala daw ang sulod. Na, impas. Ato taon niya bay. Hmm, Cash out na lang ni nato. gani. Bebe. Ingnan bitaw ta ka. Bang. Ma. Ato. Agtuplan-ban po si dyan. Ato taon niya. Oh. 26 pa day ugma. Ato bang bebe. Hmm. Lili TikTok. Hmm? Lili TikTok. TikTok? Ha? Hmm? Di ka mag-TikTok? Oh, ato bang. Ah, di ka mo tanong TikTok? Oh. Ato bang. Ana. Hmm. Panilhig na. Ha? Panilhig na. Mana? O man na dahay. Apa? Oh. Puno na. Alit. Ha? Puno na. Puno na? Oh. Oh. Puno na. Ah, Anak. Ay, apa may? tapay gamay. Wala na. Wala na pa. Hmm. Man na.